Manong ko ni kung negosyo kay mao boy kita naghuman og eskwela sa kuno. Ah! Oy, Inday! Bye, good morning. May buntag pa niya. Ah. Nakahuman naman jud og eskwela pa sa kolehiyo. Pwede na ko manguyab pa. Ha? Dili oy, wala mo uyab ka. Nga ako pagandoy nimo nga humanon ka na kog eskwela aron makasabot kag unsay mga istorya English kaya ako ipabana nimo kanang Amerikano. Amerikano? Amerikano, siyempre. You know that. Ah, lantaw sa kalisod ba? Atong kapobre. Gusto na ko nga kitong balay. Mahimo ning three stories building. Yung sa una pa nga ugway makauyo na kong Amerikano di anta dito sa Pinoy. Uy, Inday! Ang kanang mga Amerikano na di na magpili og kanang ilong nga pislat. Kanang mga tagas og ilong wala na na. Ang importante, ang imong beauty. Ha! Pinoy's beauty is life na. Mao ba pa niya? Naman ko naibgan pa nga usa ka lalaki pa nga gwapo jud kay siya pa. Nga. Pwede to na ko kay laila nimo. Ay, Pinoy! Pinoy. Ayun no, wala na na. Dili na pwede. Kinahanglan Amerikano ta. O, magbago ta. New generation. Kana! Pinoy jud imong gusto ba? Yes! Kanang giingon nga Hapon, ayaw ng Hapon, Amerikano, kanang paeskwilahan ako, ha? Imagine sa imong pag-graduate, ha? You are positive English speaking! English speaking lagi pa pero maglisod pud sa but. Mao gani akong giingon nimo, eskwela nimo, mao gani importante nga kamao kami mo istorya English. Karon, kamao kami eskwela English, istorya English. Small little. Oh, small little. Diyaw mo na. Kana, dahil mo na akong giingon nimo. Yes or no, ramang gani akong eskwela nimo, pamanahon ng mga Amerikano. Nya og makakita kog Amerikano, pwede na ko kay laila nimo. Basta Amerikano. Ipilay na ako. Paminom na ako. Ah, sige niya. Mulakaw ako, mangita kog Amerikano. Dili! Pamimpal sa cellphone na ay daghang Amerikano dali mo tawag mo tubagan na yun. Oh, sige, sige ako nagkuan basta dalhan ti kag Amerikano. Dali ko Amerikano. Oh, sige. Ah, mulakaw sa ko ha. Oh, sige. Gusto na ko sa akong anak nga. Pangandoy ko ni Yud nga umagad ko Amerikano kay buhang kini akong anak, akong ilong maliwat sa akong apo nga presentasa. Amerikano na gyud ako umagad. Kung ba? Hi, crush. Uy, hi crush. Nasuroy lagi ka. Ah, lagi mo, sorry lagi ko kay adto ko sa merkado ba, mangita kog trabaho kay fresh graduate biya ta. Ay, oh. Bitaw po. Bitaw, di mo ba? May radyo nasuroy ka or nahagi dire. Graduate naman ta. Kasi pwede na kumunguyab ka si Muha ba? Manguyab ka? Na? Manguyab ko. Ug manguyab gan man galing ka. Na ang gusto ra ba ni Papa kay Amerikano, kanang English speaking kay ba ka mo English? Kamao gyapon ko. Gamay rin ang hibuan bro. Speaking gyapon, English gyapon. Ah, sakto kaayo. So waya nato og mabulog ba nato si Papa? Pwede ti kay palailan Papa. Oh, di kayo. Di ta na mabulog. Okay. Mag-in-English ko. Maayo ko mo-English niya. Ako na ang Pinoy man kayo. Ay, basta ang iyang gusto English speaking man. Ah, so yan na to. Oh, so yan na to. Ug mabulog na to si Papa. Oh. Ah, sige. Atuon ta na. Eh, bulog yan ang daan ko nga. Ay, crush niyo. Tara, Ako sa lagi niya. Ha? na, tara. Totoo. Ay, human na kita kong tumpi sa kong nga basiyo. Porbida na yung manginom. Uli ang basiyo nga hibawng tag sa espiso sa botilya. Pa! Uy, Inday! Wala siya kay gidapa nga Amerikano pa. Hey, Dad! How are you? You can mo English! Oh, of course. I'm from America. America, Japan. Ay, Inday! Anong, mura man yung Pinoy naong lagi? Ha? Dili ba oy, kay ba biya ka sa mga taga-Amerika pa nga Oh, yes, mura sa kanang nang og mga Corridas. Filipino, Americano. Inday! Corridas. Hindi na pwede na yun. Amerikano, wala akong tubuhok. Hindi na ko ba? Ay, dili man tanan Amerikano pa nga bulaw itang kay buhok pa. Oy, Yes. ang mata ana pa oh, bulaw and ang wala man siyang buhok ang bulaw na man siyang mata. Amerikano, gini siya. Oh, Eh, Amerikano. baby. Eh, you know understand English? Yes. Yeah. Okay. I'm English. Ah, unsa English utot? Patay, nasakpan kita. Pauli! Pauli! Dili ka sa pauli! Pauli! Dili ka! Amerikano! Wa ka kay mo sa English utot! Wey, Pauli! Hawa! Di ka mawa! Hawa! Hawa! Tuy, day, dili na mao, day. Tanawa, wa kay mo kung sa English utot. Mao na akong bungot sa ukok. Ikaw pa kay ba ka English ito? Oh! Unsa man? Dust on the wind! Di jud ay mabulog dai. Mao na diha! Ah, sige, mangita pa og lain ito. Unya, mga bahok ang bahok kayo. Wind of change na na. Mo na English. Amerikano. Pagkaw sa buhok, dili itom. Anya sige, mangita ko Amerikano dito nga bugaw jud buhok. Oh, sige. Ha? Balay ko Amerikano. Kana ka mao English. Diha sa nimo kuan pa high standard man kay ka oy, Amerikano jud. Nya, Because mo na pangandoy nako para nimo. Ha? oh, nya sige, ari na ko. Lakaw! Pagita trabaho dito! Ilaron mong bungot sukok. Ay, excuse me. What's wrong with you? Are you a foreigner? Yeah. Foreigner jud ay sakto jud guro ni kay si Papa bulo og buhok. What happened to you? Can you come with me? Oh yeah, man. Ah, okay. With me and your father wrong is morning tonight. Okay. Can you come? Okay. Okay. Love Come to on. you and me. Your father and missing you. Ah, okay, come with me. Come. Let's go. Let's go. Isa naman sana! Oh, I brought a true foreigner. Pastilan! How do you do, father? I'm missing you, father. Sus! Ba't sinagiwag ang ngita lang dyan po kaglain? Bulaw naman nagbuhok pa. Ingon biya ka og mangita kong foreigner kanang bulog buhok. Amerikano jud ni kay bulaw magbuhok. Ginoo ko namang anak ka. Naingon, wala lagi buhok, naingon nagnaw baboy. Ay, lain na nga na. Foreigner man ni pa, oy, English speaking. English speaking man imong What gipakita. do you live and tomorrow tonight again? Jesus, wa ko nung may kugmaon ug kamoy magdayon. Mo dito Ginoo. mo pasabot. What happened me? In a butter and I love you tonight, tomorrow. Kasal, kasal, man. Kasal, kasal mi. Kasi kasal mi si mong kagaral. Amerikano ne. Amerikano pa oy, ingon ba Amerikano bulaw buhok niya mo English speaking. English speaking man ni pagkuha nako dito. Bulag buhok, bulag buhok. Tanawa na sa ina, ana oh. Habal-habal drivers buanoy. Bungot sa upo. Nadi habal-habal drivers Amerika. Nadi habal-habal dito. Habal driver ba Pagkaoy ayo ni kabana ba ya? Hey, iya, Maki, may Amerikano ka. Ikaw may Amerikano. Ah.